mga tigba maaba sa DepEd 11, Sir Ginilito Dodong Atilio, sir, maayong buntag, sir, welcome sa Straight to the Point. Yeah, good morning, Kirby. Asa man ko ani sa telepono sa Zoom. Okay, via call data, sir, kay... Yes, sir. Ano, sir? Phone patch, radio man, via Zoom. Alright. Okay po. Asa man na, via Zoom o via telephone? Basta magkasinabot ta, sir, no? Sige. Yes po, Sige sir. na lang siguro sa telepono. Sige, go ahead. Yes po. Yes, good morning once again, sir. Nya diretso na po ko sa amo ang pangutana, sir. Kining unsa bang palisiya sa karon sa DepEd, sir, diha sa kining pagpangolekta o kining kontribusyon gikan sa mga estudyante, sir. Unsa inyong baruganan unsa ipalisiya sa DepEd? Well, everything is voluntary since we are a public school system and enshrined magud na sa Constitution. There mustn't be a compulsory payment. That's why gitawag bitaw na contribution because voluntaryo lang ang sistema niya na, no? Although natin ipangtawag ng mga legal fees, sabot pwedeng ipakolekta. Pero dili ipugos. Kundi gyud mo hatag, kundi gyud mo hatag, then palipilog sanay. Dili man po na pwede nga walay pinugsanay, walay balibaray. Ana bitaw. Minasya ingon ni ana, no? Wa ginay pinugsanay. Mao na kay because we are a public school system. Pag enshrined magod sa Constitution of the Republic ang gitawag nga free education. Ayun. Sir, tama ba nga makahimo ba ang kining eskwelahan or og kaugalingong palisiya particular na kining PTA, sir? O unsa po yung mga limitations ani, sir? Like akong limitations, no, ang Parents Teachers Association. Niyadtong 2016 na pagawa sa DepEd o reiteration sa iyang no collection policies from Parents Teachers Association or PTAs. Gumikan kaya itong panahon na to, grabe itong mga matawag infractions sa no collection policy. Bisan pag dunay strict enforcement sa polisiya, naobserbahan nga dunay mga reports kami kuyanap at that time, no, og mga pangutana from parents of learners kabahin sa unsa ba gyud ang otoridad sa organisasyon sa PTA nga makolekta. Ang Parents Teachers Association is allowed by department to collect. Pero kuan lang na voluntaryo lang gihapon ang ang sistema o kahintang dina. In fact, ang mga policy nga ginasunod karon, no, gusto na tong klarohon Yes. nga gikan sa kindergarten, paminaw tanan, gikan sa kindergarten hangtod grade 4 anytime during the school year, nagpabilin nga wala gyud na siya collection, no, kindergarten to grade 4. Ang pwede lang nga pwedeng magkatagamtam og ingon ta voluntary nga pagtunol og financial resources gikan din sa grade 5 pataas. Pero doon na po na specific period kung kanus ang koleksyon mahitabo kaubang Kirby. Ang gitugot nato kini mga legal fees nga ginaingon, Boy Scouts of the Philippines, Girl Scouts of the Philippines, Philippine National Red Cross, Anti-TB Fund Drive, mga membership sa mga estudyante nato sa mga organizations, and then Parents Teachers Association or PTA. So, ingana ang sistema din dili pwedeng ipugos, pero pwede kayong ihangyo, no? Ang apikasmahin lang pod kay ang PTA manggod is kanunay gyud na kung ginapasabot given the chance. Ang PTA manggod is tabang la siya gyud nga klaro dina sa atong eskwelahan, no? Kung tarungon na pod og dala sa mga lideres kay sayod man ta sa naglabay mga katuigan kung dugay na mga teacher gikan magiging classroom, nakadungog kita og nakasilati kita, no, sa mga giagian nato mga eskwelahan nga nahimong very enterprising na pod ang ubang PTA organizations nga maningala magod atong una ang mga miyembro kung mag-birthday mga official ito man kuhaon sa pondo sa PTA. Kung doon ay mga personal nga mga lakaw dito kuhaon sa pondo sa PTA without appropriate nga
resolutions mga balaod. So nahimo nang dako kayong issue kaniadto. Pero ang pinaka uyukan nga rason nganong naa ang PTA is to support, no? So kung doon naman lang good po'y ugaling maayong mga programa, PTA, say for example nga, kinahanglan o contribution, balansingon dapat sa ginikanan. Dili na lang po, ang ako mag-diri, ikaw mang Kirby, duha akong gibarugan isip ginikanan po, o isip taga Department of Education. Pero nakita na ko, kung maayo lang yun ang pagpasabot, o ang tao, ang ginikanan, musabot usab sa iyang responsibilidad itip ginikanan, then by all means, dapat suportahan ang Parents Teachers Association. Ayun. Ang uban magod is, tungod kay moingon ang DepEd, nga voluntaryo lang na dili nagpod, no? Maupod. Pero balansingon niya, unsa ba gyud ang ingon ta rason nganong dunay palingkamot para makakoleksyon? Kung padulong na dito sa pagbayad pananglitan sa augmentation ng security guard force sa eskwelahan, then by all means, please support. Kaya ginasuportahan, ginaproteksyonan ana, lakit na ang imuhang anak, no, kung natay security guard. Kung doon ay maayong programa, proyekto, nga maayong padulungan, then by all means, support. Kung doon na lang ikasuporta. Dili na lang po ingon nga, voluntaryo naman rin na, di na lang yun ko. Oo. Ang kahimtang magudin nga, murag Ginoo ba, nga kung magpaulan ng Ginoo, mabasa, magitanan. Oo. Yes po. Sir, ang reported sa DepEd National is kato lagi na i-reported nga electric, palit daw electric fan, appliances, even pasweldo sa security guards and utility personnel. Diri sa Davao Region, sir, naabay mang inaana, sir, nga may reklamo gyud sa ato, sir, sa DepEd? Naipipila. Pero ginapasabot nato sa ila nga kung mayong padulungan, hindi naman mo suporta. Pero wala gyud mo pugos sa imuha kung di ka mo suporta. Ayun. Pero ang end point din ha is as makatabang ba na programa gato sa imuhang anak or sa imuhang anak. Well, kung doon na kay question, palanglitan kay kasagaran question ani kada tuig na lang sige paamot para sa electric fan. Asa na itong mga electric fan uban. Dapat tanawon o klaroon ka na siya, no? Katungod po sa ginikanan nga makutana gayon. Yes. O maklarify. Ay tuod po kada tuig sige electric fan na napuno na tag electric fan ani kung naagyo, pero ang ingon magud nila wa mo daw sila nakita sa electric fan sa milabayng tuig ug asa na padulong. Well, that needs to be clarified. Pero piecemeal man lang gud na siya kaubang Kirby. Tanaw na to tong pagkinatibukan ba? Yes. Na dili maapektuhan dapat because the PTA is there to help and to assist. It's a very good organization as a help arm sa tuang mga eskwelahan. In fact, kitay man lang, andun na tayo mga nadunggan nga mga issue, mga PTA nga nagka-issues. Majority din sa Region 11 nga mga eskwelahan sa public schools, tabang gigayo ang PTA nato. No? So, para sa mga ginikanan, kung nakita ninyo mayo inyong PTA, suportahin para man sa inyo ang mga anak. Pero naagid mo'y katungod mangutana. Inyo ng responsibilidad, inyo ng katungod na maklarify. Para po sa mga PTA, katong mga dili mayong experience sa nanglabay mga katuigan, nanglabay mga panahon, tabo na itong panahon nga nagtudlo pa ko sa classroom yun. Lagi, example na ko, pag mag-birthday si PTA President, nagtulo ka leksyon. Asa padulong, asa gikan, panudlanan sa PTA, panudlanan, kwarta sa mga ginikanan. So, magka-question yun ka na. Yes. Munang ang PTA, dili gid na sila maka-operate the next school year kung dili sila mag-submit og financial report sa ubang Kirby. Ayun, at least na ay transparency, Sir Dong, no? Pero kining ano, sir, ba mga reklamo like mga kinahanglan sa classroom, mga essential perhaps nga mga gamit, wala ba'y pundog yun nga gilaan ang DepEd ani, sir? Kay ang ubang na mga comments sa netizens ginikanan, kung dapat dili na mag-amot kay kung mag-i-provide lang sa kining kuan sa DepEd ang mga panginahanglan, even mga teachers, sir, na ay miingon nga of course mga personal na siguro nila nga gamit ang ilahang gi-invest diya sa eskwelahan, sir. Natay gitawag nga maintenance and other operating expenses or MOOE, no? Pero ang kanang MOOE nato is specified sa balaod ug ata na siya padulong. Naagi na siya padulungan kaubang Kirby nga dili man na ingon nga
okay, sige, mo ni pondo sa eskwelahan, sige, kapitan ninyo, bisan asa, dili. Kay mapriso ko ni anak, kulban ni Caldero, anak. Specific din na. Gusto na kong ipahigmata ang katawhan. Basta gani, kwarta sa katawhan, gikan sa buhis sa mga nagbayad na Pilipino. Kay dili man pod maayo moingon nga buhis sa katawhang Pilipino. Daghan man wa nagbayad diha tago-tago. Atayo ba nadunahan? Ingon na lang nato para fair. Buhis sa katawhang Pilipino nga nagbayad og buhis. Ilabihan gyud ka istrikto ang atong mga balaod ana. Bisag 5 centavos di gyud na dapat milabtan. So kanang maintenance and other operating expenses kwarta tuod na sa eskwelahan. Naa siya. Og kwarta na nga gamiton sa operation sa school pero naay specific nga padulngan kana siya outside din diha tong mga ingon ta higayon nga ang ato ang mga magtutudlo ang eskwelahan mudagan dito sa mga ginikanan pinagi sa PTA kay magpatabang sila. Mo dapat masabtan sa katawhan dili ingon nga sweeping dayon nga naay MOE maintenance operating and other operating expenses. Kwartahan na gyud ang eskwelahan nga public school kung makapundo na gyud sa kaugalingon. No, it's not that. Nag-agat po na sa number of population. Pero it does not mean nga kung ang number of population hilabihan kadako nga mag-MOOE o dako pod makasuffice na ang maong pundo because daghan magugpadulungan lagi bayad sa kuryente, bayad sa tubig, bayad sa other utilities which are very very needed, supplies, uban pa ingana ang padulungan na other panginahanglan nga dili cover din or dili na makover mudagan kita manayo kitag tabang dito sa pwedeng mo tabang lang. All right. Salamat kay Sir Dong. Lasi basag na mo importanteng anunsyo from your end sa DepEd 11, sir. At kung lang yapon na tala, no? Gumikan kay kining atong health situation, bantayanan siya. And then, agato ang palingkamot sa departamento, inaagi sa pagpanguna sa itong regional director, Dr. Alan Parnazo, is always trying to be brought into the grassroots. So, natay mga programa karon nga ginapadagan para sa mga kuan na to, mga magtutudlo nga bitbito no sab nila gato sa tuang mga kabataan. And Kauban Kirby, thank you very much for this opportunity that you have provided to the Department of Education. And panginaot ko nga ang katawhan nakisabot no sa ato ang pagpahatag og katinawan karong adlaw. Possible ko lang nga naro na sa inyo kay voluntaryo malagod ding tanan. Pero kung tan-aw ninyo nga maayo ang programa sa eskwelahan, labaw na din sa PTA kay medyo critical, volatile ang PTA. Depende mo na sa pagpadagan sa mga opisyal. Kung nakita sa mga ginikanan, ang ilahang opisyal, paspas kayo mo pahuba sa pundo sa PTA, sige, hangyo o collection, niya pagkauman, nawa, way klarong report sa pundo, well, dapat mag-question good mo. Yes. Pero kung nakita ninyo nga ang PTA ninyo is a working PTA, very transparent, walay problema, tanang ipangayo nga programa, nahapak kayo, nakita gayon ninyo, then support the PTA. Labaw na din sa security efforts kay ang eskwelahan. Oftentimes, mudagan magyud sa PTA, labo nagpagkulang na nag-security guard or walay pondo para sa security guard. Dagan din na sa PTA. And then, supportahin ninyo mga gibikanan para man punta sa inyo ang mga anak. Sa ako na lang hindi kaingon, kung naigwardiya din bantayan magilan niya. Ang iyong trabaho, bantayan, tanan. Yes. Mura na Ginoo, nga kung magpaulan, mabasa yung tanan. So, nga nang, katong gusto na pong mabasa. Pero kung pareha ka sa uban nga dili gustong mabasa, tago-tago ka, di ka mabasa. So, nga na ang sistema na ito din. So, salamat sa Kauban Kirby, no? Salamat kayo, sir. Kayo sa Department of Education. At least, klaro. Salamat, Sir Jirelito Atilio, DepEd 11 spokesperson. Straight to the point, weekend edition.